Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Alma! Alma! Ako naghinulsol sa akong mga sala. Og natubos na sa Ginoo. Human ang lunang sa daghang kalisdanan, hapit mamatay sa paghinulsol. Ang Ginoo sa iyang kaluoy misakmit ka na ako gikan sa walay katapusang pagkasunog. Og ako nataho sa Dios. Ang akong kalag gitubos gikan sa apdo sa kapaitan ug sa higot sa kadautan. Ako diha sa kinangit-gitang kahiladman. Apan karon ako nakita sa kahibulungang kahayag sa Dios. Ang akong kalag giuyog sa walay katapusang paghasol. Apan ako gisakmit ug ang akong kalag wala na mag-antos. Ako misalikuay sa akong manunubos ug milibod sa gipamulong sa atong mga amahan. Apan karon, siya mismo mapakita ngadto sa tanan. Oo, matag tuhod mo luhod, og matag dila mo kumpisal kaniya, gani sa katapusang adlaw. Kuno ang tanang mo barog na, aron iyang hukman, sila mo kumpisal, nga siya Dios. Si Alma sukad ni Ana nagsugod sa pagtudlo sa katawhan, nagsulti sa mga butang ngayang nadungog ug nakita ug nagsangyaw sa pulong sa Dios.